Usa ka 60 anyos nga gikan kanhi sa nasod sa Yugoslavia ang wanted sa multiple qualified trafficking o sexual abuse sa kabataan na dakpan sa National Bureau of Investigation NBI dito sa lungsod sa Compostela. Ano ang report? Gidala sa National Bureau of Investigation NBI-7 ang dinakpan nga si Steve Hidusan, usa ka Yugoslavian national. Nasikop siya ganinang buntag pinaagi sa warrant of arrest subay sa mga kasong giatubang dito sa Angeles City, Pampanga. Lakip nini ang 7 ka count sa child prostitution o sexual abuse ug laing mga kaso sa qualified trafficking diin ang mga nabiktima, mga bata. 7 counts kani child prostitution and sexual abuse ni. In relation to Section 4E and 3A in relation to Section 6 Republic Act 9208 Anti-Human Trafficking Act of 2003. Sa kasayuran nga nakuha sa NBI nga pulos mga bata ang nabiktima sa langyaw dito sa Angeles City ug dinhi nagtago-tago sa Sugbo. Presumably, nung na-issue yung warrant na yan, nagtago na siya. 2013 pa yan ano na ngayon? Pero nung tinanong namin siya dito, matagal na rin daw siya at yan nga, since 2013 hanggang ngayon. When asked to present any documents to support his staying, he could not present any. But somehow, based sa tanong namin, parang alam na niya na mayroon siyang mga case. So taon pa sa NBI kung tinuod ba nga usa ka K9 trainer si Hilusan. Hugot nga gipanghimakak sa langyaw ang pasangil ug mipadayag nga napo katuig na siyang nagpuyo sa lungsod sa Compostela. Iyang gitataw, andam niyang atubangon ang mga kaso. I don't know because I don't know about this case. But, when was this done? So I have no idea. I never received anything to appear in any court or anything. Samtang nanawagan ang NBI sa posibleng mga nabiktima pa sa langyaw nga mopatimaw alang sa dugang kaso nga iapas pag sangat ngadto sa korte. Why we are urging the public, especially dito sa atin sa Compostela, you come out pag may mga reklamo kayo against him. What he has been doing in Angeles City, possibly pwede niyang gawin din dito sa atin. He's been here for 8 years, so wala ta kabaw unsap basig na apag yung mga complainant ani. Dadon og balik sa Manila ang dinakpan aron dito atubangon ang kaso. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.